ang atong kalibutan puno sa katinglahan o kahibulungang mga butang. Ikan sa pinakagagmay o pinakadago nga binuhat. O kining tanan gipaningkamutan nga atong masabtan pinaagi sa pagtuon sa mga maalam. Apan likod aning tanan usa lamang ang tinubdan mao kana ang atong Dios nga gamhanan. Kini ug uban pang manindot nga topiko ang among igapahat kaninyo karong kabuntagon mga kapaglaom dire lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Have you ever questioned the complexity of our planet? Or why its size and its distance from the sun is perfect for human existence? Why do we live in a particularly privileged place? How does the earth has all the right ingredients for life? Have you ever wondered about water? The colorless, odorless, tasteless substance, and yet uniquely suited to life? Does it ever occur to you that the earth has the right amount of water, so that our world has both oceans and continents? Have you ever thought of the human brain that simultaneously processes an amazing amount of information? How amazing is that? Did you know that there are chemicals called DNA that instruct that code in a very detailed way exactly how the person's body should develop? How did this information program wind up in each human cell? Or perhaps you questioned how the human body works. How amazing is it that we have the right ingredients, the right balance of heavy elements and organic molecules for life to arise? The universe operates by uniform laws of nature. Why does it? Perhaps it somehow crossed your mind. Why is the universe so orderly, so reliable? The natural world and the humanity's existence in the universe, everything that doesn't make sense to us, and everything that couldn't be explained even by science, point towards a divine creator that brought forth all of this into existence. God has surrounded us with the evidence of himself, and he keeps the question of his existence squarely before us. Look everywhere. It is manifested in the various marvels of nature. It is expressed even in the numberless works of art, literature, music, and painting. His very existence is seen in you because science is heaven's pure magic. Maayong Maayong buntag. buntag, Malipayong Sabado. Yes, good morning. Sa tanan, kumusta? Naon sa mga kuya. Okay. Mga kapaglaom, kumusta po mo dara? Kumusta? Yes, Hinaot yes, nga tsada yes. yung adlaw karon og mga kauban dere. Atibing, kumusta makatibing? Okay ra ni siya. Okay ra kay sa TV. And sa atong mga kapaglaom nga nagatanaw sa atong mga television, no, makita ta sa ato ang GSA Channel 37 na ta, sa nationwide. And sa mga local antenna, i-search lang ninyo Hope TV, maggawas na diya, magawas na ang Panimbaya sa Kabuntagon. And karon nga Kabuntagon, importante kay ni about science. Yes. Dili tong science ni Goku. Katong gusto mo tanaw. Makarelate ang mga bata 90s ana kuya. Mga bata 90s. Pero Sama kanina na to, mo ni science. Derek Busji. Mga namin, gagarahan kayo Super mutanaw sa science, mga Goku. Super science. Pero Pero karon to science ganyan, siyensya. asensya. O Yes. kining ang science o ang Biblia nagkontradict ba ni siya sa inyo ang una-una? Or nakahiusa ba, di ba? So muna siya nga to ang atong topic karon, science, heaven's pure magic. Wow. Pagkanindot sa Ikaw, ato ang Pets, topic. Tawag kung mag-studyhan bitaw na to ang kalibutan, pinagi sa panglantaw sa science. Magaling ka nga, grabe ka complicated. Super Brain complicated. pa lang daan nimo nga lupigan pa computer. Ay kung ikumpara nimo nga ang computer maay kay sana pero mas maay pagid ako ang brain. Kay maka-store sa og lahi-lahi nga mga knowledge kumpara sa computer. Yes. Pero kung sa tong sabton ba, grabe na nagig powerful ang Ginoo nga kung di na to usay masabtan. Panikabutan sa experience sa science pero napay mas beyond the ana nga nag-design. Yes, oo. So muna yung actually purpose sa science, no? Tungod sa science, masasabtan nato nga grabe kagamhanan ang atong Ginoo.
Right, Kay Fitz. atong nakita sa Bible naman nga moabot ang kaalam, muuswag ang kaalam, muuswag sa katapusan man muuswag. So atong nakita sa una, unsa ra gud wala nang computer sa una. Wala nang cellphone sa una pero karon nga modernong kapanahon na niabot na siya. So grabe gid siya nga ang knowledge sa tao, ang kaalam sa tao nagauswag yun. Paborito ba ni mga subject sa una, Kuya Wing? Science? Resist akong paborito. Si Ate Si Ate Bing Mayo ni Shek Science. Kay, Yes. maganda yung line, yung field do ang Wala, science. dili ako na line ako ng science. But nakita lang nato nga ato ang planeta or the universe is overflowing with wonders. So Yes. makita nato kung unsa jud kagamhanan ang Ginoo. Oh, And that is demonstrating kung we got all we need as humans. Dili nanto masabot ang kawanangan, ang kalibutan, but God made it orderly. Yes, exactly. Mo nang nay mangutana, unsa jud ang kalibutan, unsa ang universe? Dili na to masukod ang kaalam sa Ginoo, mao gina wala ra gitas kaalam sa Ginoo. Wala ra gid, Kuya Wala Wing. ra gid. Grabe gid ang kalam sa Ginoo. ug masisugutan pa nato niya sa ato ang Good Yes. Morning Pastor ug naatay mga anatay usa ka special nga guest gikan pa niya sa Tacloban City, no? Yes, mga kapaglam, ug sa ato pong Harana nga song, mga kapaglam station mo, kaya doon na tayo bisita gikan sa Iligan City, si Kim Naive and Mikey Marie Moyko mo nang tanaw lang. Yes, mga kapaglaman, unya, experience with God, experience with love. Love with God. Yes. Atangan ninyo na mga kapaglaman. Kung doon na mo na, ipadala na rin sa Panimbaya sa Kabuntagon para ato na mataga ang pagtagad. And karon nga Kabuntagon, Pits, doon na tayo mga singers, mga gwapo-gwapa. Ayan, among ihatod dyan ninyo mga kabaglaom ang atong mga mag-alawit nga magpakita sa ito nga intro song. Ang intro voice, kauban si Silent Bakatan, Apple Kirill, Pepanya, and Apple G. Pepanya silang awit nga Mananatili. Ang Tagalog version sa awit nga Steel. Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay, saan man naroon. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Kapahingahan sa iyo nakamtan, kapangyarihan, ikaw ang pinagmulan. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin. Panginoon ko sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang o Diyos ang sasambahin.
daghang salamat no sa ato ang intro voices. Thank you kay sa mga gwapo-gwapa na to nga mga singer. Ang ako walang nabantayan, wala na si Pitts dito. Wala na ganito, Pitts. Di, puli-puli. Oo. Sunod, Puli-puli ato na ni siya. Claron. Sunod, apila na po ko niyo dito. Nagsige naman lang mo kamo dito. Actually, kato Sige na nga to. awit Kuya Awing, ang ilang gikanta ganina, familiar ta ato pero sa English nga version. English, Oo. Katayog kato nga sa kanta kay nahimutan ako sang favorite song kay napil ko camping. Nya nugay ako apil camping. First time na ako nakaduga na kanta og O, sa title na to? Steel. Oh. Steel. Matod pa ni John D. Gininaunsa ko ni Bisaya sa Steel. Dili manikas. Mga O dito dyan, ang Bisaya sa Steel, dili manikas. Mao na siya nga. Nice one. Daw sa not steel. Wala ito mga steel. Yes. And karon Manatili. yes, and ini karon kabuntagon nato pasalamatan nato mga kapaglaom labi na ang mga OFW nga always gyud nagatan-aw din sa Panimbaya sa kabuntagon. Daghang salamat gikan gina sa among kinasingkasing nga pagpasalamat. Ang kamingaw ninyo diha mabawas-bawasan na. Pumunta na mo dinhi sa Panimbaya sa kabuntagon. Ato mga kapaglaom dinhi sa Pilipinas nga always gyud nagatan-aw sa ato ang Panimbaya sa kabuntagon. Daghang nagpadala nga maminsahe, daghang naluya kay wa mabasa ilang mga greetings pero kung di namo na mabasa dinhi sa live, amo nang basahon sa tagsa-tagsa namo kapan panimalayo. Amo na mabasa musabot ang among kadasigon. Yes, no? Yes. Atong Yes, and mm-mm. speaking of Panimbaya, no? Manimbaya sadta. Kay nindot mo ning Manimbaya ta, we have Yolanda Apple, happy viewing kanimo. Ma'am Bibi Chris Salvano, Lydia Zafra, ana siya. It's not Sabbath in the US until Friday sundown to Saturday sundown. Thank you for this program. Somebody is teaching me how to do this. I am here in vacation, Malimuno, Surigao del Norte, Philippines from California, USA. Hello to all SDA USA from Philippines. We have a Jonathan Bonite. Good morning. Kumusta gikan ni sa Pilgrim from Island Garden City of Samal. And we have also Eva Kieser Franklin. And happy Sabbath to all my family sa Tungan-Tungan from Las Vegas. Salamat sa pakikauban ng Kabuntagon. Yes, ug sa laing bahin mga kapaglaom, atong kamustahon ang atong mga kaigsuonan dito sa Texas, diha sa El Paso Central SDA Church. Aduna sila gipahigayon nga Makiligan Canyon Challenge o kani gitambungan sa mga 550 ka runners ug dito gi-emphasize kung unsa ka importante nga aduna kitay healthy lifestyle. Lifestyle kana siya ato na siyang Sunday Kuya Awing. Ato nang tanawon mga kapaglaom, aniya. When we started this program, I didn't know what we were doing because I never joined a 5K or something like that. But we step out in faith. When they talked to me about the plan of having a run, I said, "Wow, that's great. That should be one of the emphasis that we can contribute to the community." This is the 8th year that we're doing the Makiligan Canyon, and this year is special because of the El Paso shooting victims. It's a lot of hard work, but the most important thing is we organize a non-profit legal entity. This is a ministry that we want to do because of my daughter. She is a kidney transplant recipient. And I thought of something that we could do for the community, to reach the community. I don't know how to preach, but through the health message, I could reach more people. I may not necessarily be able to tell them all about our doctrines, but the way we conduct it and the way we mingle with the people, Pick-up Pocket is at the church. And Seventh-day Adventist Church is the main sponsor. The proceeds of the run, we give it as a grant to a group of people that signs up. If they have a healthy purpose, they get a grant. So we have been, I think, based on the calculation last night,
on the 8 years that we have been in operational, we have donated more than $30,000 so far. So the Adventures Club is a children's club. Ages it stems from pre-K all the way to 4th grade. These kids, we try to instill discipline, education, and health. Health is very important to our lives, so we like to have maximum participation when we do things like this. We do camping, we do other hikes. We exercise every Sunday at our meetings, so we instill not only the spiritual importance, but also the mental and the health as well. I stretch before I run, and I run at school. I run a lap at school, so my lap. Thing or a weekend thing? Everyday thing, and it pays off for now, because they want me to be healthy and strong. Well, for me as a person, I have always been very active, so I really like exercising. It has been a while since the last time I ran a 5K, so I haven't trained a lot lately. But I think it's just a fun event to get all together in a healthy way, be active, encourage physical activity, and just come together as a community. So what are your expectations today? To finish. You just want the medal? Yes, because I mean, it is my first K, ever. So I want to continue doing this. So hopefully it goes well and it's a good experience so that I can continue practicing and training. Just to have fun. And it's great to have all of the guys here and support our local churches. It's a unit thing. We decided to do some building cohesion. It was his idea and Commander's idea, so we're just here out here celebrating. It's work related, and we just saw the advertisement. We were like, yeah, why not jump up on the opportunity? It's a beautiful day, it's raining, but we're gonna have fun. And solidify our friendship, of course. Well, the aim is to beat him. Ayan, great job to all participants sa maong Canyon. Charm and Andrew, thank you. Maong challenge, Canyon Challenge sa El Paso, Macaligon Canyon Challenge, pagkanindot. Salamat po kayo sa nga Charm. And kayo sa pag-cover sa maong event. Actually, wala pa ko ka-try o apil o kini ang run. Or fun run, or run for a cause. Pero interested ko mo dyan kay Tsana tanahon ba? Yes. Kana ba daw, aside yung physical activities kana ba daw nakakay cause nga ginahimo and then doon sa kadahan mo sa tao, may encourage ka nga magpadaan sa imong health. Yes. Nakaginabuhat para sa imong body at the same time nakikonnect ka sa mga tao sa imong palibot, di ba? Ikaw, Timmy, nakapag-fun run sa card? Wala, pero it's a nice nga mo. Apil po ta kay we're running for a purpose. Yes. Yes, Faith. And we will be talking about an experience with God, right, Faith? Ayan, karon nga mga panahon at ibing, Kuya Wing and Tio, indot kayo nga ato pong i-share ang ato ang mga experience sa kauban ang Ginoo tungod kay mao na sang matud pa pinaka-nindot kayo nga pamaagi nga mapakita nato sa ubang tao nga nato na relasyon sa Ginoo. So for more information, please watch this. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ang uban maingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala mapurma og maayo. They call it... Your story will surely share God's love and change lives.
mga kapaglaom, no, experience with love and experience with God. Ana na siya mga kapaglaom. Ipadala na diri, pakis na siya. Kay ang among mga kameraman diri, daghan na kay nag-experience with love. Labi na ni si John D. Dago. Experience with love. Grabe nang nagianan ni. And mga kapaglaom, no, ipadala kung doon na mo yung mga experience with God, ipadala na din sa Panimbaya sa Kabuntagon para ma-share po sa atong mga kapaglaom. Labi na sa atong mga kapaglaom ng mga OFW nga always ginagasunod din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ayan. So sa atong mga viewers sa Facebook, no, happy watching sa inyo. Og atong ipanimbaya si Wilson Kenneth Campos, mga niya diri, happy Sabbath and happy World Pathfinder Day. God bless po from Marble Central Church. And happy watching also to D. Hart, Iyog Santiago, Ray Anggit, Habines, Yadit Gam, kaning naglantaw karon. And also sa Mama Lourdes, Uban. Yeah, may happy watching diya sa Quezon City. O mga paglaom, no, in line sa atong tema, ang Science Heaven's Pure Magic. At doon ay usa ka higala nato nga nahimo sa usa ka science experiment. O kini nga experiment sa science nagapakita kung yun sa paghinlo, mo sa illustration how God cleanse us from our sins. Let's watch this, mga kapaglaom. You see, friends, God created Adam and Eve perfectly and in perfect union with Him. Sin, however, destroyed this union and created a barrier that separated man from God. The close personal encounter man has with God has now been barricaded with the darkness of sin. But because of God's deep and unfathomable love for us, He sent His only begotten Son, Jesus Christ, to die in behalf of us, to carry the burdens of our sins, so that man's relationship to God will be restored and the great barrier will be no more. Jesus took the penalty of sin so that you and me can be restored to God. And the more we accept Christ to the point of overflowing, the more sin can no longer penetrate our hearts. So what's the greatest magic of all time? It is how a filthy sinner like you and me can be made as white as snow and as clear as a crystal, and that we can now be partakers of the divine kingdom. No more barrier because of Christ's sacrifice. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you.
sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you. Lord, I offer you. Lord, I offer you my life. Yes, good morning, no? Usa ka pribiliyo sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Harana sa Kabuntagon nga naamo karon. And sa atong mga kapaglaom nga nagsunod yun, ato ni sila nga mga higala nga membro sa Baptist Church, no? Yes, si Oo. Sir Kim and si Miss Mikey. Yes. Welcome sa atong programa. Kami amog yung ikalipay nga naamo karon sa Panimbaya sa Kabuntagon nung nagkanta mo sa Harana. Dili gyud kami o sukdon ni among kalipay, grabe gyud, grabe gyud. And unsa man ang inyong grupo, kamong duha sa inyuha sa church nagakanta ba mo every Okay. Ako sa among church is I am a member po sa music team. Since I was a kid po, na-train jud kaayo ko sa Wow. church. Ah. And I Wow. praise God for the talent nga iyang gihatag yun. Wow. Yes. Sir Kim, unsa may inyong purpose nga nung gaawit man mo? Actually, kani siya kay gigamit na mo kay gihatag man ni talent ni Lord sa mua. Amen, So, amen. amo lang pong ibalik siya atarang dungog. No? Amen. It's just an instrument kami as a person, no? Kita individual kay ikaw gitagaan magkag personal talent sa Ginoo. So wala pa rason nga dinhi mo siya ibalik siya. Wow. Kuya Awing, imong talent ipagawas na Kuya Awing. Ada gani mga tumbling sa bay kalong gyud miski may katumba sa bay. Pero ako yop nalipay ko nga sila karon ilag yung gi-share ang ilahang talent ngadto sa ato. Labi na sa atong mga OFW nga gatanaw karon. Ganahan ang ilang kamingaw karon mabawas-bawasan na. So doon na ba mo yung mga greetings labi na sa inyo hang mga relatives ang kauban ninyo sa church? Ma'am, pwede ka muna. So, hi, good morning. Thank you so much po sa family nako nga supportive kaayo. And even sa ako apong mga churchmates, hello. God bless sa ministry padayon lang gid ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Wow, amen. How about you, Sir Kim? So ako po no, gusto po na ako i-greet ang akong pinakagwapa nga mama no, ug pinakagwapo na papa. Hello Wow. Pama. Thank you so much ang akong magulang po and also sa akong mga ka-churchmate JCL family. Yeah, I praise God nga
isa ko sa invite rin. Wow, it's what a privilege po. Wow. Ang tanang balitan Yes, sa Ginoo. oo. So Kuya Owing, hopefully atong mga viewers no nakita ni nila nga kinsa putong gusto mo kanta. No anhilang mo diri kay welcome kaayo sila. And unya napa sila sunod na Another makanta. nga. And mag-record pa po sila para sa Harana sa Kabuntagon ng mga song. Yes. And mga kapaglaom o karon atong tan-awon silipon nato ang bago lang gipahigayon nga unveiling of the first eco brick building for children with leukemia. Atong tan-awon. Ang eco-bricks is produced by mga ikayay, katong atong mga basurero sa una, sa old dam site. Sila ang nag-produce using laminated plastic. Ligon ni siyang bricks, no? This is not an ordinary bricks. Kaya ang iyang strength niya sa materials is almost double sa hollow block. So, kuan gid siya, kasaligan gid siya nga pwede siya i-high rise. Based aning eco-bricks ka, first time diri sa Cagayan de Oro, may tabo nga ang leukemia ang recipient, overwhelmed kay among gibati nga no, dili basta-basta ni siya nga pagka-organize tungod kay ang eco-bricks is ginama pa gyud siya sa basura nga part. So ako maning istorya sa ilahan ni Ma'am sulong si Armin, wala ko ka dahumba nga murag na implement gyud nga para ni karon na launch na gyud siya, at least ang mga tao naka-aware sila nga naay eco-bricks nga pwede na to matabang po sa katong naghimo ana nga naa sa basurahan. So I think it's great because it's a good combination between a governmental agency that is showing an example as Glenro. It's environmentally friendly. We're recycling something and we're helping families that they really need it. So I think it's a win-win-win-win 3 times. Gihatagan ta o kahigayunan nga makapangalagad, and then ako ra yung gihimo nga sumala lugar sa gisugo sa ato sa Ginoo nga ma-dignify ang iyang pangalan nya dayon kana bang mag-glorify siya tungod sa atong pagabuhaton. Munang salamat sa inyo sa atong pag-collaborate ining proyekto. So I wish more things like this can happen. I already put myself at the service of Engineer Cuenca to continue helping here. I'm coming back on October 14 to donate blood. I'm trying to donate some part of the interior designing for the building, and whatever I can do, either through social media, either to donation, capital raise, whatever, I'm willing to do it. So I hope that inspires other people to join. DOST, or the Department of Science and Technology, is mandated to provide central direction, leadership, and coordination of scientific and technological efforts, and ensure that the results therefrom are geared and utilized in areas of maximum economic and social benefits for the people. Daghang kayo tang mga programa sa Department of Science and Technology that we really need to disseminate, as the public are only aware na scholarship lang taman ang DOST. One of that is our banner program. It's the Small Enterprise Technology Upgrading Program, wherein we help micro, small, and medium enterprises to become big enterprises. So we have the regional standards and testing laboratories. We have laboratories here in our regional office that test water and the food, how safe it is. And in terms of food, we have nutrition facts analysis. So we have various tests para sa mga food na atong gina-eat, mga tubig na atong ginapang-inom, even mga projects sa mga students nga gagama pa lang, no? Tabang mga food tech, mga inana. Anaapod tayo consultancy. Okay? If ever you wanna avail the Small Enterprise Technology Upgrading Program,
Pero dili kay ka confident kay gamay ba man kay akong negosyo. So we have consultancy. We bring experts to you. Moadto sila sa imong planta. Moadto sila sa imuhang lugar. Diha ka makapangutana nga, sir, sakto ba ni? Sakto ba ang manufacturing? Sakto ba ang among packaging and labeling? So namin na nga mga services. And also we have one store. It's like Lazada. One store.ph. It's like Lazada, an online store for all Filipino products. We also have the library or the Star Books. This one, ma'am, is we really want to disseminate that there is a library in a box technology. We have videos, investigatory projects, abstracts, mga thesis, tanan, naalang sa isa ka computer. And it's offline. Pwede siya nga i-distribute nato sa geographically isolated schools. And we also have the community empowerment through science and technology. So what is that? We help 4 to 6 class communities, meaning katong lowest of low communities, poorest of the poor communities, to experience science and technology on hand. First, na ang atong disaster risk reduction management. So, ga-install ta og mga kanang mga rain gauge. Labaw na kung kana siya nga community is prone to mga baha-baha. We have complementary feeding. Kay poorest of poor man, ang amo gina-feed sa ila for 120 days is katong mga food na gibuhat pod sa Food and Nutrition Research Institute. So, healthy foods for 0 months to 6 months old na mga baby. We describe them through impact. So when we say impact, ma'am, actually, we have here in our office, the Department of Science and Technology, we have output, direct result. Outcome is, while outcome is measured by specific shorter time, and impact is katong affecting the communities na yun. So, we measure success stories by these 3, but the very important is the impact yun. We recently had the Science and Technology Caravan. The purpose of the caravan is to go to the grassroots level. Katong mga lagyo na yun ng mga province, because they do not usually experience science and technology there. Why are we doing that? Because we need scientists in the country. Ang ilahang goal is to make researches para mulambo ang Philippines. So, kung sana lang kung wala na tayo scientists, kung puros na lang sa ilang mga to sa laing nasod, I would like to encourage the public to give the Department of Science and Technology Region 10 a chance to help you, especially the people of Northern Mindanao. Give us the chance to bring in, to make you feel science and technology in your everyday lives. So we have lots of programs and services. We are very accessible through social media. We have Facebook page. It's DUST Space 10. We have a website, and we are very willing to answer your inquiries, especially now that the trend is the scholarship examination. And we are not just scholarship alone. We are more. No, we are more than that. So give us a chance to let you experience science and technology at hand. Thank you. Daghang salamat, Ma'am Julie Bafulyo og sa DOST, no? Daghan kay silang serbisyo ni mga kapaglaom nga gina-offer. Yes, Kuya Awing, sa ato og angay ginato sila pasalamatan. Dili lang kay ingon nga paperworks lang, 'di ba? So naa sila ay one store online. Pwede na siya fits nato i-try. Ito ba itong disaster Risk reduction, yes. Ano mga process daw? Okay, makatabang yun. Super. Kung doon ay dakong baha, may bawaan naman dahil na.
Doon na din na siya. Okay. And sa ato pong mga kaigsuunan, no, kung naamoy mga inquiries, pwede na daw mo message sa ilang Facebook page. And ato pong i-commend ang katong Yes, ipakita nga Fitz. eco-brick Oo. o nga building. Pagkanindot Eco-brick. makapaglaom. Kay made of Trash. Yes, made of trash na siya. Recycled materials. And pag ganito po kayo hununaon nga ang ambassador nila Osaka celebrity o interview ni Ma'am Angel si Nico Bulzico. I don't know. Anyway mga kapaglaw, no, karon nga Kabuntagon ani na po sa kaawit nga mong ipahatya ninyo. Kini giuluhan og Just One Touch. Pagawit ng Japon ni Sister Kim Naive and Mikey Marie Muiko. Kaya sa ligat sili. Ato kining lang taon.
Yes, you are. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Lord, just one touch of your blood, I am healed. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Lord, just one touch of your blood, I am cleansed. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Lord, just one touch of your blood, I am healed. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Lord, just one touch of your blood, I am cleansed. Jesus, you give me strength when I'm weak. You give me hope when I'm lost. You search me, found me. Jesus, my only hope. Jesus, you give me strength when I'm weak. You give me hope when I'm lost. You search me, found me. Jesus, my only hope. Jesus, you give me strength when I'm weak. You give me hope when I'm lost. You search me, found me. Jesus, my only hope. Jesus, you give me strength when I'm weak. You give me hope when I'm lost. You search me, you found me. Jesus, my all in all. Jesus. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon world is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. You're watching Panimbaya sa Kabuntagon world. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ang uban moingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us.
Send your story at pskexperience@gmail.com, or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. There are billions of stars in the universe, 8 planets and other unknown celestial bodies, but amazingly, they never collide. Systematic, logical, and most of all, biblical. This is how people describe the nature of science. Though many are dependent on the work and explanation of science, one cannot fathom the deep mystery of how a certain thing exists. How could the Bible and science become an avenue of deeper understanding and appreciation of God's marvelous handiworks? Let's study the Bible and science. Heaven's pure magic. Today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, isa ka espesyal nga bisita nato kauban all the way from Tacloban. We have with us the Adventist Muslim Relations Coach of the Seventh-day Adventist, at the same time a church pastor of Adventist Center. Of course, sa Tacloban City, we have Pastor John Bay Saison Romanilius. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Yes, no, Pastor, niabot na jud ka diri. Dugay na kung agi-agi din karon lang gyud ko ninyo na invite. Ayon, so nakahapit na gyud si Pastor. Og nindot pa gyud kayo atong istorya, atong topiko karon, Pastor, no, kay Science and God. So i-connect na to. Science, favorite ba nimo nga subject, Pastor? Favorite na ko ang science tungod kay dili na ko favorite ang math. Ay, okay. Nindot po na siya ba? Bago na siya nga perspective. Okay. Sige, Pastor, kay na favorite nimo siya. How wonderful is it, Pastor? Or did you have like a wonderful experience learning science? Kay, di ba? Kikaingon pa, complex ang kalibutan, and sometimes science can answer that. Ang science manggod usay ma-misconstrued nga contradiction sa Bible. Pero ang giingon nato nga true science is always in connivance, murag connive siya tawag nini nagpatinuod pa sa mga Bible accounts. Daghan sa mga Kristiyano 11 nakita nga mga Seventh-day Adventist nagatuo nga ang science, ang tinuod nga science, pure science, true science, nagapamatuod sa creation. Oh, di ba? Unsa pud ni siya nga mga, can you like give an example? Do you have an example on that, Pastor? Kaya usay dili nila ani siya magud, Pastor, usahay when reason, kay science is founded on reason, when reason can no longer fathom, mato na din siya dito sa Ginoo. Murag nahimo how do we example lang sa ilahang dili nila ma-refute ni. Naa sila mga missing links sa ilang mga theories. Halimbawa, kung walay intelligent design, kining giingon nga intelligent design mao ni ang usa ka belief system or usa ka theory nga ang universe or ang kinabuhi gihimo sa usa ka intelligent being, in the sense sa ato ang mga Seventh-day Adventist mao na ang creator nga God Almighty nato. Halimbawa na lang unsaon pag-explain nga tsamba or by chance ang metamorphosis sa usa ka butterfly. Ayun, bitaw no. O ang usa ka simple kayo nga itlog nga mamahimong into a very beautiful bird. Lisod siya irason-rason lang sa mga kaubanan nato nga mga evolutionist. Or even the presence of air, di ba? You breathe air. So, Pastor, unsa man sa Bible, unsa man ang lalong nga interpret aning kahibulungan nga mga butang sa ato nga sinsya? Oo. Kita manggod sa Bible, kung mga biblical nga mga tao nagatuutan ng thus saith the Lord. Psalm 19 verse 1. The heavens declare the glory of God. Di ba? Mao man ang usa na sa mga paboritong mga memory verses sa mga bata, pero nagatudlo na nga naagi creator God, na intelligent designer sa tanang mga butang, makita man o dili makita dinhi sa kalibutan o dinhi sa universo. So pasabot, Pastor, nga
ang science ra bagyod or ang science ra bagyod ang maka-explain sa existence sa butang or something else? Dako kay na nga question. Oo. Bisan gani ang Biblia, nagaangkon sila. Sa ang mga students sa Bible nga nagaangkon nga dili tanang mga pangutana matubag gayod. Oh. Pareho lang na sa mga scientists. Mayroon may naa sila dilemma nga perennial lang yun kanang mga missing links sa ilang mga theories. Daghan kayo na daghan kayong mga examples, kulang nga tuang oras dinhi kung ato nang i-cite nga mga examples. Basta sa tanan nila nga mga theories, daghan kay mga missing links, daghan kay mga putol. Daghan kay mga putol. Sa libawa kanilang giingon nga mga dagko kay mga millions of years nga era sa kalibutan niya kung naay evolution from one single cell organism to complex animals, ning kalit lang kadaghan ang animals, kalit lang kadaghan ang plants. So dili kayo na siya tinuod. Pero pastor, kita ba as Christians kay usahay magud siya pastor kanang ginahimo siya nga kanimitaw dili kay taan na mo tuo sa science kay dili yun na siya sa contradictory yun na siya sa Bible, but you have said nga dili siya contradictory ka ganina. Unsaon na to siya pastor, like in line with spreading the word of God, introducing the word of God sa ilaha, how do we connect or relate that science and Bible are not really magkaaway? Let me start by quoting a scientist, si Henry Poincaré. Matur pa niya, the scientist does not study nature because it is useful to do so. He studies it because he takes pleasure in it. And he takes pleasure in it because it is beautiful. If nature were not beautiful, it would not be worth knowing, and life would not be worth living. Sila mismo nag-aangkon na nindot kaayo ang knowledge sa science. They are fascinated. Usahay lang sa stubbornness siguro sa tao. Ilahang ginadinay ang instinct lang nga mutuo na sila nga nag-intelligent design na ining tanan. Dili kaya natong i-explain Bisag ang atong carbon dating daghang kay loopholes. Ay tinuod. Ba? Kay kanang edad sa kalibutan nga millions or billions ang ila. The Bible says it's just 6,000 years. 6,000 years. Oo. Diba? Because even the great Stephen Hawking, naagad gihapon siya, even in his deathbed, naagad gihapon siya reservation sa iyang theory. No? Niya Ma'am Jill, sa ilang research, katong mga dinosaur. Hanggang science, no? Ba? Oo. So, ma-prove ni mo. Siguro, Pastor, in parting, Pastor, ba, what message can we share to our viewers about this nga, the beautiful creation, ba? Sa mga viewers na to, daghan kay tag mga pangutana kay ang atong education system, we are bombarded every day with this theory of evolution. Na alam ko tambag sila bilang sa mga millennials, daghan mga gadgets na may mga connection sa internet. Just click www.grisda.org, Geoscience Research Institute of the Seventh-day Adventist Church. Daghan kay mga articles, daghan kay sila mga video clips nga mutubag sa daghang mga pangutana sa mga evolutionists. Tinuod ba? So that would really clear their mind. Yes. Oo. That there is really mga scientists ang mo explain nganong ang science o ang religion usara. Tinuod. Lagi ba? Kay ana lagi kung ikaw ray Mr. Pastor di man sa kung ba for example kung ako na dili gyud ko matuuhan di ba ana. So mangita tag experts. Pastor, you have greetings sa atong mga sa Leyte, Tacloban imong mga greet ang akong mga anak diya sa Adventist University of the Philippines ug ang akong asawa karon nga nasa Isbisayan Conference of the Seventh-day Adventist Church sa Tacloban City. Ug ako sad kuhaon kini nga espesyal nga higayon sa pagpasalamat kaniyong tanan nga kamo nagatabang kanamo hilabi na niadtong panahon 5 years ago nga kami nalugmok sa kaalautan sa diyang gilguba ni Typhoon Yolanda ang amuang lugar. Daghang salamat sa inyong pagtabang, bisan pa forever dili na mo hikalimtan ang inyong mga tabang kanamo. Wow, thank you so much. We will never forget that, Pastor. That's and dindot kay na siya nga story tanawon, Pastor, po no, inyong survival rising up in Yolanda. Balik, Pastor, ha, kay mag-istorya ta ana, Pastor. O maghisgot ta ana. So mga kapaglaom no, nakita nato siya no, dili gyud siya nimo ma-discredit ang Bible when we talk about science. Perhaps science will only explain the
the existence, but we'll always have to acknowledge that there is that one Creator who created everything in us in here in the planet. Og mga kapaglaom mo, balik pa ang inyong paboritong programa sa buntag ka Sabado, kini ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Hi, I'm Pastor Gary Blanchard, World Youth Director for the Seventh-day Adventist Church, and guess what? You're watching Panimbaya sa Kabuntagon World. God bless you. You are watching Hope Channel Philippines. Mga kapaglaom, happy Sabbath kaning tanan, and sa pitas ito nga segment ang Let's Pray Today o kinahigayon atong gigahin alang sa itong hinong sa pagampo sa atong 777 prayer. Atong kauban sa pagampo, wala lain kundi si Pastor Romanillos. Pastor, salamat kayo sa padayon sa pakiguban. O pastor, ano yung mga prayer request nga atong yapil sa atong pagampo. Una, atong yapil sa pagampo, si Mrs. Jedidaya Bantige, na-admit siya karon sa NMMC due to liver problem. Hinaut nga siya maayo sa iyang gibate. Si Brother Rolly Pilon, to sa ngayon po sa iyang fast recovery sa iyang sakit, wala niya i-mention dire. Si Kathleen Bation, at siya hilanat o ang iyang dugo ubos na kayo, so nakangyo ang iyang pamilya. Ito nang ipil sa pagampo usab. Si Thomas Cesar Arcaya nga nagsakit karong mapanahon na, o gikan usab sa Torre Palma family ang ilang mga babies nga unta maulian na sa ilahang sakit sa dalunggan, o matupad po sa panagpadala nga iyang manghod nga maulian na unta sa iyang sakit sa tiil. Ato sabi apil sa pagampo ang tanan natong mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagtuon sa Biblia, o mga kaigsuonan sab nato nga nakahigaagom sa mga nakalayang balatian sa mga panahon. So, Pastor, let's pray. Okay, magamputa. Among buhi halang dun og ganhanan nga Dios nga nakasakitasan sa mga langit. Nining matahom nga kabuntagon sa adlang ipapahulay, kami nagasimba kanimo, kami nagasaulog na ikaw nagahimo sa tanang mga butang, makita man og dili makita. Nagapasalamat kami nga ikaw naghatag kanimo ga talento, hilabi nining pagtalento sa pagsibya aron sa inyo na ang mga kasing-kasing sa mga kababayan namo nga mga Pilipino, dili lamang dinhi sa among nasod, kundi sa tibuok kalibutan nga nagatanaw karon, mahimo sad sila nga mapanalanginan. Dagang salamat nga ikaw nagagamit ning Hope Channel aron mamahimo nga paagi nga mausab ang kinabuhi sa uban. Sa pinasahi karon nga kabuntagon, among ginadala diya sa imong tiilan ang pangalan ni Mrs. Jedida Bantigi. Siya karon anaa sa tambalanan tungod sa problema sa iyang liver dito sa tambalanan sa NMMC. Hinaot punta nga ikaw magahikap kaniya, ikaw magapatapion sa imong tuog kusganong mga kamot nga siya mamaayo na. Mawagtagan na sa kabalaka ang iyang mga pinalangga sa kinabuhi. Gamita ang mga doktor, mga nurses, mga aparatos nila, mga medisina, nga instrumento sa pagtubag sa ilang mga pag-ampo. Maingon mo usab si Rolly Pilon nga nag-recover karon sa iyang sakit. Hinalpunta kung diin man siya karon, ikaw usab magatanaw kaniya, ikaw magapadalag kaniya sa imong mga balaang manulunda aron siya sa kanunay tabangan nga magpadali ang iyang recovery. Nagaampo usab kami alang kang Kathleen Bation. Siya aduna kayo karon usa ka hilanat og ubos kayo ang iyang dugo. Daghang salamat nga ikaw sa mga panalangin sa mga doktor, sa mga nurses, sa ilang mga pamaagi, sa mga medisina ang ilang ihatag nga mamahimo nga makumplito na ang iyang pagkaayo aron sa mawagtang na ang kabalaka sa iyang mga ginikanan ug sa iyang mga pinalangga sa kinabuhi. Alang usab kang Thomas Cesar Arcaya, siya usab adunay sakit karon. Itapion imong tuog kusganong mga kamot sa iyang lawas aron usab mahibalik na ang iyang kalagsig ug makapadayon siya sa pag-alagad diha kanimo. Daghang salamat nga ikaw magapanalangin sa Torre Palma family nga aduna sila yung mga balatino sa ilang mga kabataan. Daghang salamat nga ikaw magapanalangin sa tanan nimong mga inanak sa tibuok kalibutan, dili lamang dili sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan nga adunay mga mga sakit nga ginabatyag
mga sakit nga physical, mga sakit nga emotional. Daghang salamat nga ikaw mag-aayog kanila, ikaw maghatag kanila kalipay. Daghang salamat nga ikaw nagaandam og mga lugar alang kanamong tanan sa langit nga puloy-anan. Daghang salamat nga ikaw nagapadala sa imong bugtong anak aron magaluwas kanamo. Kini tanamong gilauman sa matamis nga ngalan sa mong Dios nga si Jesucristo kami nag-ampo. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaam ka, doon na kami mga prayer requests. Pwede ko ninyong padala sa itong contact number na makita sa inyong TV screens. Pwede usab sa itong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kining, let's pray today where you don't have to pray alone.
Kidapawan City, Philippines is oozing with captivating beauty of nature. Not only does the city have fresh air and pristine waters, but also scenic landscapes and fascinating lakes. But yes, enough said, folks. I'll just show you one of the lakes that will leave you wondering how wonderful God's creations are. Right here on Edge of Wonders, Lake Agco, Kidapawan City. Ihanduraw ang asupring pitaog tubig nga gipainit sa mga binugang hungaw gikan sa mga gawang sa kinatasang bukid sa Pilipinas, mao ang Mount Apo. Og ihulagway ang malaparaisong katanaman, tagas, lumuton ug dahunong punuan sa mga kahoy nga nagpalibot niining lawa nga daw gasu-asu ug gabukal-bukal, kini ang Lake Agco. Kasadya sa gabukal-bukal nga pita. Sa dakbayan sa Kidapawan, North Cotabato of Region 12, Philippines, makaplagan ang mga nagkadaiyang tuburan sa mga presko, tinaw o limpyong mga tubig. 25 kilometers ang kalayon gikan sa sentro sa syudad sa Kidapawan o 1,250 meters above sea level. Nag-abot ang hasta kainit nga asupring pita sa bugnang tubig aning bahina sa bukid nga miresulta sa mala jacuzzi nga mga pools na pwede tusluban o liguan. Daghang mga dayo ang gabisita ni ining nga lawa para masaksihan ning katingalahang parte sa kinaiyahan. Tungod niini, nahimong isa sa top tourist destinations ang Lake Agco. Gani, kining asupring pita, gituuhan nga adunay therapeutic effects kung imo kining pabugnawon o dayon ipahid sa imong panit. Makapawala puno sa bugas-bugas, makapahamis sa nawong, o makapabata daw sa itsura. Matud pa sa mga tig-atiman ni ining Lake Agco. Kung gusto mo masinati ang gabukal-bukal nga pita, gaso-asong tubig, bisita na dinhi sa Lake Agco, Kidapawan City. There you have it, mga kapaglaom. Tinud-anay nga katingalahan ug makapainit kasing-kasing nga binuhat sa atong Ginoo. Atong hinumduman ng atong Dios gamhanan ug kita iyang mga alagad busa sa tanan niyang binuhat, siya atong daygon ug pasalamatan. Og kining atong kinaiyahan, atong pag-aampingan. Daraliktin, Edge of Wonders. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na pod kita mga kapaglam sa paghatag og tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka inahan. Currently, I am on my second year sa law school. I have 3 beautiful daughters. They are achievers, except sa akong second nga anak. Junior high school na siya. Gakakita na ako nga ga-study siya. Pero bagsak gihapon siya sa iyang uban subjects. Sa school, gina-compare na siya sa iyang mga igsuon. Ako na gyud siya giwan-on-one og tudlo. Usahay ako na siya makasab-an sa pagtuo nga ginatuyo-tuyo ra na niya. One time, nakita na ko akong anak naghilak after na ko siya gikasab-an kay bagsak na pud siya. Gikumot akong kasing-kasing. Feeling na ko sayop akong gibuhat. Gusto na ko siya tabangan apan sa unsa man nga paagi, palihog tambagi ko ninyo. Ayun. Mga concerns yun sa mama, no? Kay naay mga anak so makonsider nimo nga middle child,
3 beautiful daughters. The second is not as achieving as that of iyang mga uban ni Kung makakapaglaom, kauban yapon nato si Pastor atong inyuhang mga kaberks sa Sabado. Atong sugdan ni siya, Teacher Fitz. What advice can we give to the mama? Yung i-mention, Ma'am Ains, diba, law school siya. Yung doon siguro ka anak, kinaliwat sa iya. Yung middle siya, niliwat sa bana. Thinking, achiever, ala, no? Bitaw, ma'am, ako ika-share, basin lang ha, na ay learning disability mong anak. What if i-try mo siya ipakonsult? Kaya kanang itong dyslexia, di ba? Or na ay, basta learning disability. Oo. Kaya nag-study man po siya, pero aglisod mag siya, i-try lang o consult kaya basin possible na siya learning disability. Mura na akong ika-share nga. Lagi advice ba? sa mama. Oo, nga i-manage lang. Consult, Pangutana ang teacher kung sa iya performance po sa school. Diba sinapoy ka story ang teacher. Gani, no? Kaya the grades actually is not really the representation of everything. Di ba, Teacher UP? Yes, Ma'am Ange. Sakto gid na siya, no? So, dili gid dapat i-compare ang isa sa isa, no? Kung ang isa inani, dapat dili gid na siya i-compare sa isa. Kaya wala po ta kabalo sa ginaagian sa iyang anak. Maybe because moto ang gingon ni Fitz, no? Genetically, lahi gid siya sa iyang mga igsuon. So, bisag unsaon ginani mo siya pugos nga kani, maglisod gid siya, ana. Now, tagaan imong time ang imuhang anak kung unsa iyang pacing. Dili na to siya i-push nga kani, ibahog na lang tanan kay maglisod na siya, mas stress lang na siya. So i-accept nimo nga lahi pod siya sa iyang mga igsuon, and ipa-learn siya sa time nga kanang iyaha nga pacing, in her own pacing, in her own ways of learning. Being cut. Unsay atong ma-share? Sa mga parents, no, atong hinumduman nga sa atong mga kabataan, dili pareha sila na ay fast learner, na ay slow learner, o ato nang i-accept dili kay ato silang i-compare each other og natay paborito kay katuman to ang mas maayo, mas madali makakaton mo itong paborito. Baka sa iyong panimalay, unaware lang ka nga sa imong ginabuhat, you are showing gi-compare na nimo siya ba nakagipaboran sa mo na mismo siya siguro inferior na siya sa inyo ang panimalay mismo. Samot na sa iyang eskwelahan nga na siya gi-compare po siya sa iyang mga schoolmates o mismo siya. So ano lang, give her the time, of him the time. Ayaw siya pugsa na magoy ginikanan bitaw nga bisag wala ni mo ginaalaw ay mo ang anak nga to be a child or to be a kid of her own. Or explore. Yeah. Murag sobra na kayo sa ani nga bata ginalaw. You feed him with all the information nga mismo siya wala na niya na-enjoy iyang childhood. So yun. So moana lang siya. Give her that time og ayaw i-compare imong mga anak. Kumbaga luag-luagi ang rain in terms of iyang performance sa school para maka-explore po siya the wing. Lisod na siya no kay i-compare man gud niya. Nay story gamay nga ang papa nasuko siyang anak mo nagapon ba? Ikaw perti gini mong bugo ka. Di jud ka kabalo bisag unsa gud sige ka kabagsak. Anto kanang atong silingan diha grabe ka pre pirmi na sa stage ako ang pare. Ingon day tubag na yung ang anak niya siya. Bright magud yang papa. Hala, no, back to you. Ana ka kahilabot. Siya. So ana na siya may tabo nga ay na-compare ka. Ang hangiwala po ng maestra nga, ma'am, pasaran na po na. Kami bitaw sa una, sige may pamayabas, nakapasar man may. So membro man may ng pamayabas, nakapasar man. Ang yun lang, teacher nga. I-coach, i-page, ikuan lang. Imo lang siyang guidan na nimo siyang anak. Basta bright to kay count anak ba, pero sige lang kay pagkuan, ako nagluma ko, sunod ikaw, paglupo ka, maningkamot na siya. Imo lang siyang i-guide nimo siya. Motivation lang kay usahay kung ato inubugok ka, wadyo kay ayaw nga bata ka. Agay, wala gyud. Dito na mo barkada sa mga adik-adik. Mo na siya ni Manina. Siya. Bakay the home should be the safe refuge sa anak. Pastor, ganan. Sabi atong mahatag sa iya ha, Pastor. Mao ni ang classic example sa MCS. Ano sa MCS, Pastor? Middle Child Syndrome. Ayun. Sa mga psychologists, kami nga mga pastors, amateur psychologists at me. So, sa mga seminars na mo, ginatackle na mo ni, na ay mga ways kita nga mga ginikanan nga, abi nato og urag wala lang.
Pero kasagaran gyud matud ba ni sa research 7 out of 10 middle child nagsuffer og MCS, middle child syndrome. So naay mga tulo lang nga mga wala gyud. Kumbaga kung positive kayo ang environment sa panimalay. Halimbawa man gud kung tulo ang bata, ang kamagwangan gibitbit sa papa, ang kamanghuran gikugo sa mama. Napasagdan. Ang katunga unsa man siya, asa siya. So gikan pa niya tong gamay pa sila, naa siya feeling nga murag pinasagdan ko. Paborito si ate kay siya pipiming ginatawag. Paborito si manghod kay si manghod gagamay pa. Ako ila kong tudluan pag independente gamay pa mampud ko. So basig ingon ana lamang unya atong pasaylo na atong gagalingon ka man tanan sayod lagi. Nga naay mga tsansa, naay mga posibilidad nga ang atong ikatunga nga anak mo suffer MCS. So ang atong tambag kuan ayog kaulaw ayog kahadlok consult professional help. Correct. Mo agto ta og mga psychologist para ma-counsel ta matabangan ta unsa ang pagdala siya sunod. Kay unique man yun siya, no? Based on this kaniyang... Unique yun ang personality sa middle child. Unique yun na siya. Okay. So yun, Pastor. So no, murag pareha sa gitubag giingon pod ni Fitz ka ganina, seek professional help kay basin pag yun. And then basin baya pod og kana bitaw na kuan lang pod siya, Pastor, nga na-push lang kay ang bata kay diha kay mo gisunod sa magulang inana, di ba? Have you ma'am basin nag-istorya na ba kahapon mo kung unsa gyud dihang gusto? Kay multiple intelligences pod baya, Pastor, no? Basig lahi siya interest. So in ana, Kay to be honest, even if I'm in the academe, naagyud pod siya limits ang academe. Yes. Na dili gyud siya necessarily mahakop gyud siya tanan. So ana siya, no? So seek professional help siguro, ma'am. Instead of like talk to your daughter siguro, listen to her kung unsa gyud cause anang anong inana siya kabisaga study siya gakabagsak gihapon siya. And one thing mo kinahanglan intentional silang duha ni Mister sa ilang pagpakita og tama nga care, dili lamang sa maguwang, dili lamang sa manghod, kundi nilang tanan nilang tulo. Kinahanglan ba kay the family should be the main source of strength. Yes. Support. Ana siya. Hiyog nalamdagan ka na mo, og ma'am, mo lagi siya kumo kung magluhod ta og mag-ampo. Ato siyang isubmit sa Ginoo ang ato ang anak. I hope nalamdagan mo na mo, ma'am, naka-share me sa imuhang, naka-lighten sa imong burden. And we hope for success sa imuhang daughter o sa imuhang law school sa inyong family. Og karon, muadto ta sa pagpanimbaya sa mga nag-celebrate sa ilahang birthday! Happy birthday! Dundi Aso. Aso, yes, happy birthday. Kim Prieto, happy birthday. Kim Prieto. Daniel Sanchez. Arlene Cahilis, happy birthday, Dam. Boy Ektin, happy birthday. Lovely Joy Salva Camancho, happy birthday. Engineer Pedong Barbas, sir, happy birthday. Sarah Jane Lingatong, happy birthday. Heselin Monizero, happy birthday. Vashti, happy birthday. Ninay Fanny, happy birthday. Pastor Heshbon Buscato. Happy birthday, Pastor. Rowena Vertudes Parnell. Mr. and Mrs. Luther Bendanilio. Aida Maestrado. Ma'am Aiding. Arabelia Baliton. Eliezer Basilisco, happy birthday. Sofia Fran Sabio. Jo Chris Lulu. Lorgie Sabresana. Shera Relon. Taas kayo. John Bihag. Daghan yung kay sila ba? Ruby Jane Castardo. Happy birthday. Tara Noguera. Happy birthday. Melita Sabilina. And si Dondril Palmores. Happy birthday. Kung katrupa sa bike. So happy birthday. Diba? Nanarabay ka pag-vlogger na ni si Awit sa payang pag-bike. Ganyan yung mga video. Alright, let's sing. It's time for us to sing Happy Birthday to you. And sa tanang celebrants, alright, happy lang ako ang birthday. message ni Daryl. Bada, salamat kay sa imuhang Edge of Wonders, the
karon pag yun ko ato kakita, bitaw ka mo siya gipaka. Dada, na siya gi-comment agad sa tuwa. Kami ni Migoy Awing, wala jud mi gasakasakag stage kay mahal magpalitrato sa una. Luay mi sa among ginikanan. Pagka na lang yun, no? Tama ba? Correct ba? Okay. Okay, greetings na. Ayan, nanaday announcement po mga kapaglaom mo kay Suna, no? Adunay paghimuon nga announcement ni Sir ni Pastor Bo, adunay paghimuon nga Single Professionals Retreat dito sa Limasawa Island, Maasin, Southern Leyte, karong October 11 to 13, 2019. So, basag iawhag tanan nga mga single professionals diya sa mga lugar sa Limasawa, sa Leyte, nga mo join sa mga Pwede pa si Fitz mo Pagkaling ba? October 11 to 13, mark your calendars. Hi, Pastor. Good morning. Hi, Pastor Bo. Yes, Yes, na Pastor. family o Gigishima family. Yes. Si Pastor na siya greeting. Ikaw, Pastor. Akong ginag-greet ang akong mga anak di sa Adventist University of the Philippines. Hello, Maine. Hello, Gwyneth. Akong asawa, Maiden. Dagang salamat sa inyong pagsuporta nako. Yes. And ako Glory be to pasalamatan. God. Okay. And ako pasalamatan Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, Engineer Pidong Barbas, sa tanan nato nga mga Ma'am Mercia Katulpos, and sa tanan nato nga nagsuporta din sa Panimbaya sa Kabuntagon labi na diha sa United States of America. Dagan salamat. Yes, no, sa tanan gyud po nga nag-extend og love sa atong dear friend nga si Edward Rolio. We are so sorry nga wala na gyud siya sa to but we thank you so much for your love and care extended to him in his katong most trying and difficult time. All the love and praises be to God sa ato. Ate Bing, napay greeting sa Ate Bing. Yes, gusto na greet Kuya Yul Batilier, Sir Alger Price, at ang mga sponsors abroad. Salamat kayo, and Sir Rix and Ma'am Jessica Gonzaga. Yes, and pasalamat kayo ta sa atong mga singers karong Kabuntagon. Ma'am Mary Lapot Mayong Buntag. Mga kapaglaom sa tanang kaalam nato diri sa kalibutan, ato lang yung timanan nga God is before all these things. Makita na sa Colossians 1:17. Mga kapaglaom, atong ang kunon ang grasyag himaya nga sa langit ka nato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburano, gahatag dugang kadasig sa atong paglaom. Pusa, kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Only one earth, let us care and share. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath!